Problema sa baha sa upat ka mga sitio sa Barangay T, Padilla ni Sugbo. Gi-Aksyonan sa dakbayan human mabalita dinhi sa Balitang Bisdak. Kani ang follow-up report sa Balitang Barangay. Ingunin ang sitwasyon sa dapit kagahapong adlaw. Dili lang di ay ang sitio bukog, apan laing tulo usab ka mga sitio ang bahaanan usab. Hugaw ang tubig tungod kay misagol naman ang mga basura. Nang hinaot ang mga malupyo nga masulbad na tungod kay dugay na nila kining giantos. Nihubas na ang baha diri sa upat ka sitio sa Barangay T, Padilla, apan temporaryo lang ni. Kay panahon mobundak na sa danguhan, mobalik na sad ang ilahang kalbaryo. Doon na naipasalig ang city government pinaagi ni Konsehal Jerry Guardo. Muni ang ilahang paninglon inig-abot sa panahon. Gisusi sa Pangulo sa flood control program sa dakbayan ang kahimtang sa mga mulupyo. Gisuta kung unsay nakabara sa tubig sa kanal o drainage nganong dili makalahos ang tubig. Sa ocular inspection nasuta nga mabaw na kaayo ang sapa ug daghan ng mga basura nga nakaali sa agianan sa tubig. Ang long-term solution was really to dredge ang katong mga tubig, ang yuta nga naa karon diha sa sapa. Sugbo na mga 20 ka tuig among gianto sa kaning napita. Sa gusto nyo mahitaboron? Kami among ni gihangyo sa taga administration nga mga taga amig kasulbaran among problema di sa sitio Barangay T, Padilla. Usa ka solusyon ang nakita ni Konsehal Guardo ang pagpalawom sa sapa ug ang pagpalapad niini aron makalahos ang tubig ug makahubas dayon ang baha. Gigahinan kini og 50 milyones pesos ang T, Padilla ubos sa flood control program sa dakbayan. Misaad ang konsehal nga masulbad ang problema nga dugay ng gianto sa mga mulupyo. Doon na tayo clearing operation, 1.5 meters dito sa pikas nga side, another 1.5 meters dito sa other side, aron napalapdan na to ang sapa diha sa Barangay T, Padilla. Magpasalamat mi kung kana mahitabo na ug moabot sa nadinis among dapit. Salamat kay Gi-Aksyonan jud. Next week mag-conduct na og socio-eco ang taga DPWs together with the WOP. By next month mapabiding na siya. So hopefully by August mag-start na ang construction. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.